So, dara guys, nyapit mi diri sa Kapayas Dam. Sa mga Kapayas Dam. Si Udtong tutok niya, 12 o'clock PM. So, karon guys, mga tumiog, gentabuan. So, nyapit na ko diri guys, kanang kuan sa Kapayas Dam kay ang gi-check og lami bag views babaw. Sa mao ni. Eskator gyapon siya. Eskator gyapon. Gamay madugligid. Gamay magligid. So, intro sa Balisir. Ginama nila bumbot. Nice kayo ba yan? Kasi nagamit ani nimo doy. Sus agani yang kuan kani. Sin ra ni. Giusan ni mo pagkukuan, pilit man. Kani ba? Latara ni? Ay, kani? Kani ba kani? Folder? Kani silhig. Picturean sana ho. Wait sa ha. Hanap mo.